The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 73:26, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 7:13-14, Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, as our routine or SOP ining atong ministry, ikinahanglan ng atong limpyo sa atong kalag, pinagi sa atong pagsugid sa atong mga salang nabuhat nining adlaw. Sala ba sa nahuna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini kundi nato isugid ngadto sa Dios nga Amahan, mahimo lamang kining babag. Og ang Espiritu Santo dili makatudlo kanamo siyang kamatuoran tungod niya na. Busa, we have to follow the principle of 1 John 1:9 na nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal o pagsugid, kundili ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Kaya ang Acts 16:31 nagaingon man, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Matud pa niya diya sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa, sa hilo magampo kita o agi pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga imong dugang sa among kinabuhi, timailhan nga imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nagapadayon pa. Salamat ni ining grasya nga among ipahimuslan nga ministry sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ining among Bible study pinagi sa YouTube. Uban ni kami karon aron sa among pagpadayon niini aron makakaton pa kaming dugang kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diha ni Kristo. Let us continue our discussion on the subject, the doctrine of sin, hamartiology. So padayon kita kagahapon atong gibiyaan katong bahin atong mga sala nga hisgutan dias mga taud-taud to daghang mga bersikulo. Okay, padayon ta paghisgot niini. Naghisgot man ta kabahin sa troublemaker, di ba? Mo ti atong gibiyaan.
Now, a troublemaker has body language atong giingon. Winking, ang kanang pagpamilok o pagpangidhat. Winking means you wink as you run down someone. Mao na to atong gisgutan. To signal with the feet means to scrape the feet. Now, it is rude to point with the finger, di ba? All this is the body language of mockery, ridicule, and derision. Ang troublemaker gets his kicks by putting other people down. Sa laing pagkasulti, o sa buti pa sa butani, gang mangita o gubot, mao gid ng tao nga manlupig. Kung mahimo, iyang lupigo ng tanan. He himself is a slug, but he can put down other people. Dili ni mo siya masaway. Apan kusog ni siya musaway sa uban. So, who signals with his feet and points with his fingers. Okay, anto ta diretso sa sunod nga bersikulo 14. Unsa man pud ng sunod nga bersikulo. Ingon kini, who with perversity in his heart continually devises evil, who spreads strife. Sa kaginsang kasing ana ang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay nga nagapugas sa pagpakilalis. Now, ang buot pasabot din nato dinhi nga perversity sa Binisaya pagkamasukihon. Unsa man ning pagkamasukihon pod? Dili mo sunod. Gusto? So, di mo sunod kung unsay sakto. Di mo sunod sa unsay angayan. That is why perversity here is actually what we call deviation from doctrine. Naibawagod siya unsay sakto, naibawagod siya unsay klaro. Di lang yun siya mo sunod. So the troublemaker does not go by what the Bible says is right and wrong. Now, some believers spread the word, some believers spread strife. So, with perversity in his heart, continually devises evil who spread strife. Now, sunod nga bersikulo, verse 15. Therefore, his calamity will come suddenly. Instantly he will be broken, and there will be no healing. Unsa naman ning resulta nining maong troublemaker? First, the troublemaker suffers from self-induced misery. Ubos kini sa gitawag og law of volitional responsibility. But eventually, he gets clobbered with divine discipline sa tulo ka mga ang niini, 3 stages. Warning discipline, intensive discipline, and eventually, dying discipline. O I hope na kahinomdom ka niini atong ipang isgutan. Nangagi naman ning atong ipang isgutan karon. So diharay kapaingnan sa usa ka troublemaker. Naon sa puntoy Binisaya og troublemaker? Kanang tigpangitag gubot. Now, so either he remains a troublemaker and be broken, or depart from being a troublemaker and use the rebound technique of 1 John 1:9. Mao man na atong gisgutan. Mao na atong gipaklaro. So, atong makita kining paghimog gubot. Kining paghimog gubot pinaagi sa pagmugna o mga istorya. Maghimog gubot pinaagi sa pagsabwag o mga daotang mga buhat. Mao kini ang gisgutan nato. Well, sa laing bahin, ato napunta sa Proverbio. Okay? Libro sa Proverbio, Kapitulo 6, gihapon kini. Nga na sa 16 ngadto 19. Sumpay na.
unsa na pagisulti diha? Adunay unom ka butang nga gidumtan ni Jehova. Oo, 7 nga mo'y dulumtanan niya. Una, mapahitas ang mga mata. Usa ka dila nga bakakon mo ikaduha. Katulo, ug mga kamot nga nagaula sa dugo nga inosente. Sunod, usa ka kasing-kasing nga nagalalang sa dautan nga tinguha. Kanunay gyud ning magbalik-balik. Kana bang magplano og dautan bitaw? That's conspiracy. Kanang moingog. Unsa man nako paggubaan na niya, paglaglag na niya, pagdaot na niya. Mao gyud ni kanunay maglalang dihas kasing-kasing sa usa ka troublemaker kinsa nagalalang sa daotang tinguha. Mga tiil nga matulin nga mudalagan ngadto binilyako, usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og mga bakak ug kadto nga nagapugas sa panaglalis sa mga kaigsunan. Now, gilista na po diri ang mga sala. Haughty eye, lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil, a false witness who utters lies, and who spreads strife among brothers. 7 ang gisugutan din eh. So 7 ka buok, okay? Unsa ning 7? Nagidumtan ni Jehova. Now, unsa may ipasabot ana gidumtan? Mudumot ba di si Jehova? O dili. So, unsa may ipasabot anang gidumtan? Hate. Now, ang hate as an anthropopathism na pod. Hatred describes the policy of God in terms of human modus operandi. So we can understand it. Wani magpasabot nga gidumtan gyud nga gidumtan. Apan angay na makita nga kining gilista din nga 7 ka buok wa gyoy ayo ni atubangan sa Dios. Yung nanaon na lang nato pagsulti. Now, unsa man ning 7 ka buok nga gipanglista dinhi? Well, sugdan kuno nato pagtuki ang bersikulo 17. Sa labayan ni atong gisgutan, ha? Well, unsa man ning mapahitas ong mga mata? Kinig yung Hebrew, no? Now, unsa man ning mapahitas ong mata? Wa pag ko makakita mapahitas ong mata. Unsa may hitsuras tao nga mapahitas og mata? Unsa may buti pasabot sa original nga mapahitas ong mata? Now, kung ato lang laktoron pagkasulti karon, mapahitas on. Period. Di ba? Mapahitas ong mga mata. Ang buti pasabot na, mapahitas on. Haughty eyes is arrogance, which includes everything. Tanan. Bitterness, jealousy, vindictiveness, implacability, hatred, self-pity, tanan nga naana nga nalambigit nining maong pulong. Haughty eyes, kanang gitawag nato og mapahitas og mga mata. Arrogance, mao gisgutan diha. Now, lying tongue, klaro na gyud na. Ang bakakon nga dila o matud pa dinhi usa ka dila nga bakakon. Unsa may pasabot sa usa ka dilang bakakon? Bakakon, di ba? Not necessarily kay ngano man. Unsa may nagalangkob sa pamakak kung bakakon ka. Nadaghan baya ang naapil niya ng pamakak. Di kay tang baya ang atong ipasabot ani. So, ang isulti, bakak. Primero, bakak.
Unsay lain pa, nalangkob niya ng bakak. Unsay pa lain, pagdaot sa uban. Kana bang magama kang istorya aron sa pagdaot sa uban? Namo na. So therefore, atong tanawon kining lying tongue dinhi, ang buti pasabot ini, mao nga it refers to malicious gossip and slander. Anto na putas, hands that shed innocent blood. Unsa naman po ipasabot ini? Atong masabtan ni nga usa ka murder kini, pagbuno ba? Naubalik ra gud tas mga verses. Verse 18. Haughty eyes, a lying tongue, and hands that shed innocent blood. Unsa tong haughty eyes? Arrogance. Ang lying tongue, slander. Hands that shed innocent blood, murder. Okay. Naba mo matikdan diya sa maong bersikulo? Mental attitude sins, sins of the tongue and overt sins. Nagabantay mo, anak? Na, klaro gyud kayo. Mental attitude sins, arrogance. Sins of the tongue, slander. Overt sins, murder. Tulo. Ang tulo ka kategory sa personal sins. Basta? Okay. Let us move forward. Verse 18. A heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil. There are always frustrated people who become conspiratorial. Okay? Now, what is meant by conspiratorial? Kining conspiratorial comes from the verb to conspire. Di ba? Okay. Conspiracy. Kana bang magsabot-sabot, magplano-plano, apan ang ilang pagsabot-sabot o pagplano-plano, kanang pagdaot. Mao nang conspiratorial. Nga giplano-plano, gasabot-sabot sila, unsaon pag-manipulate, unsaon pag-maniobra, unsaon paglaglag, unsaon pagdaot. Kini mga tawhanang isgutan din mga tao kini nga frustrated. Naon sa naman po'y binisayag frustrated. Nasungot. A heart that devises wicked plans and feet that run rapidly into evil. No, kini manggo mga tao, kasagaran nga mag-conspiratorial. Mao ni mga tawhan na gitawag nato okay, let's just move forward na lang. When authority makes them feel uncomfortable, they do everything they can to undermine that authority. That is conspiratorial. Kasabot ka? Kadaghan mangkong mga Kristohanon nga dili sila tungod kay wa nila anara ang ilang kaugalingon sa pagpailalom sa otoridad sa pulong sa Dios diha sa ilang kinabuhi, sa otoridad sa Dios sa ilang kinabuhi. Dili po din sila makaako sa pagpailalom sa otoridad sa bisag unsa nga matang otoridad. In other words, they had never been oriented to put themselves under any authority in life. Wala. Mabitaw nga gitunan man nato every now and then ang bahin sa prinsipyo sa autoridad nga kinahanglan natong mga magtutuo ang pagpailalom to put ourselves under any authority. We need to be oriented to authority, any kind of authority. Ug mao ang gisgutan ta dinhi nga pagsamot-sabot, pagplano-plano, pagkonsabo sa tuyo sa pagdaot sa autoridad. Mo kini mga tawhana nga wa gyud ni sila magahatag og pagtamod og bisag unsang matang sa autoridad. Wala. Well, of course, balik ko na to. Ang troublemaker manggod
Ilang tanaw nila, sila ray autoridad. Sakto. Kaya ilang tanaw, sila ra kuno'y maayo. Sila ray sakto. So as a result of conspiracy, mao na ni. There is active civil disobedience. So, there is active civil disobedience. Now, feet running rapidly to evil refers to criminality, destruction of property and life in the name of some kind of crusade. Kanang mga pagdaot na mga kabtangan, tungod kay doon na kuno sila katungod sa pagbuhat sa ingon anak. Mao na nakagrabe. Kana bang tungod kay ilang ituhuan, bisan og sayop sila, tungod kay nagama naman sila ilang kaugalingon nga sila kuno'y sakto. Mao nang mulihok na sila sa pagbuhat og dautan batok nimo. Bisan dili sila sibo sa sakto. Therefore, we move forward. Verse 19. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers. Now, unsa maning false witness? Kana bang mohimo kag testigo nga mauna bisag dili, right? Bisag di tinuod. Now, makahimo ba ang Kristohanon og ingon ana? Makahimo ba magtutuo na? You see, ang nakagrabe man God ining false witness tungod kay malawgaw ang sitwasyon. Di ba? Ang buot nato pasabot ini mao nga kun naay maghimo og bakak nga pagtestigo, ang mahitabo mao nga malubog na hinuon ang kaso. Kung naaman galing kaso, ang iyang tuyo mao ang paglubog sa kaso. Now, a false witness is one who lies and makes it impossible to bring out the facts. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers. Meaning, sa mga kaigsuunan, mga Kristohanon, sowing discord or strife between the brethren refers to playing one person against another. Nagkasabot ka ba ining playing one person against another? Sabong-sabong. Muna ibuti pa sabot anak. Sabungon. Sabong ba? Naibaw na ba yatag kinsa ning tawana? Kusog mo ingon anak, di ba? Namuadto na siya sa usa ka Kristohanon, umo dayon og ingon og naibaw ka ba? Nga si kuan, mao ni iyang gisulti. Muhunghong na siya ingon anak. Okay? Now, ato na po siya sa ubang mga Kristohanon. Hong na po dito. So, sa may resulta na. Pagbantay dyan mo ingon mo anak. I hope di ka ingon anak po. Karon nagasabot ka na bahin ining kaimtanga. Nagasabot ka na. I just hope ngano di ay nga si Timoteo nagsulti o likayin ninyo ning mga tawhana. Nakita nimo na. Basin og sa una, maingon kag di man na angay likayan. Angay man gani na nato sila nga maymayan. O, mahimo ba? Mahimo ba ni silang mga tawhana maymayan? Mamaymay ba ning mga tawhana? Kung wa man gani kin sila maminaw sa pagtudlos pulong sa Dios, kung wa man gani nila himuang tinuod ang pulong sa Dios sa ilang kinabuhi, ikaw pa kaha musultig mo maymay nila. Apilon pa ka. Apilon kanila og duot. Unsay ngalan na ng ingon na iduot. Apilon kanilang irok. Apilon kanila og turos ba. Tudson ka nila. Ituros lang mura gaturos og kuto.
tudsor ka na, nga mao na. Kaya nga no God, mao man ni gusto ining mga tawhana. Mao bitaw ang resulti, unsa may gisulti. Okay? Let's go to 2 Timothy chapter 3, verses 2 to 4. Abrihin mong Biblia diha. Now, kining gisgutan din mga Kristohano ni sila. Okay? They are believers. Oh, by the way, kung imong basahon ang versikulo 1, niini bang kapitulo nagasulti din unsay gisulti sa verse 1? Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga lisod. Unsa man ang kaulahiang mga adlaw? Kano sa man ang kaulahiang mga adlaw? Kining kaulahiang mga adlaw, mahimog daghaning buot sa butan Apan kung natong tanahon kining gipanglista din mga kaulahiang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Unsa may buot sa buot ini? Kining tanan nga atong gilista din gilista dili ni para sa unbeliever. Kini mga buhat nga tanang gilista nato din para nis mga magtutuo These are for believers. Magkabuhat ba ang mga magtutuo ini? Ang tanang katingali. Pila ka buok nga sala ang gilista din Gihap ba ninyo? Pila ka buok? Abe anto kunong iphon magdungan tang ihap na ay lovers of self, na ay lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents, ungrateful, unholy, unloving, unreconcilable, malicious gossips, without self-control, brutal, haters of good, treacherous, reckless, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. Pila man to sila? 18 or 19? Perting nakana. Di ba? Tanaw ragod ning gipanglistang mga sala nga gipahimutang din Dili ni mga sala gilista para sa mga unbeliever. Para ni sa mga magtotoo, mga believers. Ang ay papagong listahan o mga sala, mga unbeliever, mga di magtotoo, di na kinahanglag lista o mga sala, mga unbelievers. Kaya nga naman, tungkol kay mo na may ilang naandang ipamuhat. That is already part of their life. Way of life naman na nila. So di na kinahanglag listahan. Ang mga magtotoo, mga believers, mo'y buti pa sa butani. Nga sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. The days are evil. O sabot pa sa butani. Ang buti pa sa but ini mao. Kung ikaw usa ka magtotoo nga nagapadayon sa kanang masukihon, nagapadayon sa pagkabadlungon, nagapadayon sa pagkakarnal, nga way undang, moabot ang mga panahong lisod, tungod kay musud ka na sa imong kaulahiang mga adlaw alang niya na. Sabot ka? Wani maghisgot nga kaulahiang mga adlaw nga hapit na. Maingon ka tingalig, o bitaw tinuod, ingon ana na bitaw mga tao ron. Nga naman di ay sa una. Di ba di ay ingon ana pod? Di man gikan kini mga, diin man gikan ni mga butanga. Di ba gikas kinaiyang mga sasala? From all old sin nature. Nga mo'y nagalihok diri ka nato. Nausab na ba di ay ang mga kinaiyang mga sasala ron ug sa una? Maurag hapon. Sabta gina. So, dili ta mag magic ani ug moingog
kini ilahanan ni kaulay ang mga adlaw. Dili ni ilahanan. Ilahanan ni sa usa ka magtutuo nga nagpadayon sa iyang pagkakarnal. Nagpasagad na lang sa iyang kahimtang nga nahigawas sa plano sa Dios. Nagapatuyang na ba? Mara atong buti pasabot nining maong sitwasyon. Kaya ang mga tao unya magmahigugmaon sa ilang kaugalingon. Mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay gabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaborot, nga nagahigugma sa kalipay, inay sa Diyos hinuon. And we know that when we move forward pagyud ini, kutob sa versikulo 7, nagsulti na gyud dinhi nga kining mga tawhana likay ninyo. Mao to atong gisgutan nga likay ninyo. Unsa may buti pa subutan ni? Lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents. Ato ra kun gisgutan tagsa-tagsa kung unsa ni sila aron maklaro nato. Ug mao na atong sugdan sa pagtuon sa sunod natong pagtuki bahin ining pagtulon-ana about sin may tungod sa sala. Tagsa-tagsaon nato sa paghisgot kini. So gidapit ka sa pagpadayon ayog sipyat. Padayon gyud sa pagsunod ning atong pagtuon ni sa balaang pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat sa imong pagpatinaw kanamong bahin nining mga lista sa mga sala nga nagagikan sa among kinaiyang makasasala. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo ni hinahot nga kinima. Mo gayong masilsilog nga magmatngon kami kanunay. Nagbantay kami kanunay. Aron kami makalikay usab nga dili kami maduhig sa mga magtutuo nga nagpasagad na lang sa nagpatuyang sa pagkakarnal o nahigawa sa imong plano. Ayaw itugot o Diyos. Diguna lamang kini among pagtuo, pagsalig. Diya kanimo. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon ning among spiritual momentum. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini. Gamita kini in a mighty way. Sumala sa imong plano, imong kabuuton. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.